ra gamay kayong pasada. Bangin ng Sigdapikas. Ada ko kaya sa pa. Sa pa niya. Sa pa niya. Pero, pulse. May pulse dayo. Bukid kayo. Sapa guys. Ito kaya ang sapa. Ha? Kaya lang sapa. Hindi mo nagong pader ang pan. Ang yuta sa dapin. Ayaw ng pader sa sapa. Guys, ano guys? Nain, butag! Kalasun, mangyuta dito, no? Dalaso no? Kami as lobe guys, oh. Ya. Ranggam ng lupat. Okay guys. Lisod og sakang sakyanan guys. Sakadangog sa sakyanan. Ay, pada kita baki ah. Na Uy, guys. naman na kita ka. Wala lagi.